Kagahapon sa buntag, Marso 25, 2026, gitik over na sa Davao Light and Power Company ang upat ka mga substation sa Davao del Norte nga gi-operate sa Northern Davao Electric Cooperative o Nordeco. Kuyog ang mga personahe sa DLPC, kapulisan ug sheriff sa Regional Trial Court Tagum City, gipangtao nila ang tarpulin na nagpahibalo sa publiko nga opisyal na nga nagsugod kagahapon ang DLPC sa operasyon. Pinasubay sa writ of possession, gitik over sa Davao Light ang tulo ka substation sa Tagum City ug usa sa munisipalidad sa Asuncion, Davao del Norte. Nag-issue sab ang korte og notice to vacate sa pasilidad sa Nordeco aron makaandam dayon ang DLPC sa pagsugod sa operasyon. This step is part of Davao Light's preparation to begin operations in Tagum City and the rest of Davao del Norte, ensuring that residents and businesses will soon benefit from reliable and efficient electricity service. Davao Light is hopeful for the cooperation of Nordeco's Board of Directors and officers to facilitate a smooth and orderly transition, minimizing disruption to customers and the community, and ensuring the safety of personnel working on the field. Pebrero 26, 2026, unang gitake over sa Davao Light and Power Company ang pasilidad sa Nordeco sa Island Garden City of Samal. Pinasubay gihapon kini sa mando sa korte. Gipasalig sa DLPC sa mga consumer sa Tagum City ug kasikbit nga munisipalidad ang bastanteng supply sa kuryente nga dili siga palong ang sitwasyon. Naglaom ang Davao Light sa Nordeco og kooperasyon alang sa tawhay nga transisyon. Samtang nagpahigayon sab og prayer march ang mga supporters sa Nordeco sa Tagum City isip tubag sa gihimong aksyon sa DLPC kagahapon o gipanawagan sa National Center of Concerned Electric Consumers Incorporated og Nordeco alang sa ginatawag nga People's Ownership of Electricity Rights. Sa gipagawas nga press statement sa Nordeco, nagfile na sila og petition for certiorari and prohibition with prayer for writ of preliminary injunction, temporary restraining order sa Korte Suprema kay sumala nila ang writ nga gipagawas sa korte pabor sa DLPC alang lamang sa 26 ka mga barangays ug dili 46 ka barangays sa Igacos. Paul Palacio, Newsline Philippines, stay safe.